Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa reliyon. Pagpadayag sa laing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaan kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Diya kita sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subsist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamaturan ay pasukan. Salmo 119, versikulo 160, ang imo mga pulong o Diyos natingpan sa kamaturan o ang imo mga pulong walay katapusan. Maigso nagasandig kita kanunay sa verbum incarnatum, ang Diyos, ang kamatuuran nga nagpakatao nga mo si Kristo, o ang verbum inspiratum, mga pulong nga linamdagan. Maigso na ito ning ablihan sa pagampo. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, ang itong amahan, pinag-isangan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi si mga pong amo ning mabansay, mapuyan sa kinabuhi, o gamo sang ikapaambit suman nga nagkinanglan. Losa-usab kami Ginoo ning makalilisa nga gubat. Sa Salmos 46, versikulo 9, ikaw nag-ingon, ako ang makapahunong sa gira o gubat. Mao nangamuyo kami lang itong amahan. Sa nga ni Jesus nga maugdaw na ang nagsigang kayo sa gubat sa nagalalayng mga nasod karon sa kalibutan. O naangin sad ang mga nasod nga malinawon. Langit ang amahan, nangamuyo kami, nihatag kanamo ang dugang pagtuo, dugang nga kamakugihon, sa pagtuon si mo mga pulong, o pagtuman si mo mga sugo. Amo ning ipangayo Ginoo usab alang sa mga kaigsunan, mga minalstong ginabuhi, nga doon ay mga balatian o sakit nga kina lisuran sa ilang pagantos, ikapon ni sila Ginoo aron sila maayo. O kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa panabang sa atong mahal nga inahan, Santa Maria Birhen. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niyata sa atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko, ug nga nadawat nato ang daghang mga panalangin nga gisabulak o gipabuhagay sa langit ng Amahan, kanato nga mituo o kanato nga nagpuyo ning kalibutana. Busa dako kitag katarungan pagpasalamat nga tagamtam nato kining unang adlaw sa tuig 24-25 Enero 1 o pangilin sab karon sa Patrocinio de Maria. Kinatsila man na ang kahulugan ang pagkainahan sa Diyos ni Santa Maria. Atong mga pasalamat sa kaayos Ginoo nga magagahom sa tanan. Yeah. Amen. O akong ipahibaw niyo, ba nato si Brad Aling Bacalso, nga atong Catholic Lay Minister, nga kugihan kayo tuman sa ilang mga katungdanan pagka lay minister na nasa Canon Law 230 nga mga layko nga gibansay-bansay o nakakatuon sa mga pagtulunan sa Ginoo o nagpuyo sa buutan nga kinabuhi, mahimo nga Catholic Lay Minister nga tahasan o katagag katungod sa mga pare sa pagbulig kanila sa pagpakalawat o usab pag ablig mga kasaulugan sa pulong ngadto sa mga layo ng dapit, layo sa simbahan.
Basta niya si Brad Aling Bakalso, may gabi dungaling. May gabi, Brother Sok, may gabi usab ganim sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa buton sa tong Sibya ni ato istasyon DYRF Radio Persa 1215 sa dial sa tong mga radyo o niya manukad karon sa DYRF Brothers Studio niya pinag-usap sa Facebook Live na to personal account Aureliano Aling Bakalso. Daghana ang nagtanaw na to mga kaubang lay minister na karon si Brother Salvador Balbuena des Lagtang, St. Joseph Parish lay minister, Brother Bernie Dormido na nasa Linaw, Talisay City, Cebu. Nagtanaw sa itong programa ang payagan sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Brother Sok, karong adlaw nagsaulog ta sa piyesta sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria Contiotocos. Unya diha sa Pinadayang Kapitulo 1 versikulo 8 naging umalito si Kristo nga, ako mao ang Alpha ug Omega, ako ang sinugdanan ug ang katapusan. Niya sa unsa mang pagiha nga si Kristo o si Virgin Maria nahimo mang inahan sa Dios nga wa may sinugdanan ang Dios. Niya ang sunod sad nga pangutana, Brother So, kay naghisgot man ta og Dios. Niya sa atong doktrina sa tinuang Katoliko nga dunay tulong ka personas sa usa ka Dios, naghisgot man tag Dios, meaning nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usa ra man sila. Sa iyang pagkainahan sa Dios, napil ba niya inahan o pagkainahan niya sa Amahan o sa Espiritu Santo? Palihog kuno patinaw, Brother Sok, sa duha nga question nga naa atong gilabay karon nga himo sa nadunggan nato sa social media, Brother Sok. Dako kayo ang bulog sa ilang pagsupak nga si Maria na imong inahan sa Dios. Kay sa Salmos 10 nga ang Dios wa may sinugdanan ug way katapusan. Unya nganong gipanganak man siya sa babae nga mao si Maria. Sa Números 23:19, ang Dios dili tao og dili siya ipanganak og tao. Mao na dakong sayop matud pa nila ang gipanudlo sa Katoliko nga si Maria inahan sa Dios. Kay ang Dios dili tao og ang Dios dili ipanganak og tao. Si Maria tao man na. Yan nanganak siya kang Jesus. Og ingon nato nga si Maria inahan sa Dios. At hindi na mahimo sa likuot ng paminawon nga ang Jesus nga matud pa sa gibasa ni Brother Lingway sinugdan og way katapusan. Og diha na siya wa pagani ang langit ug yuta. Og nahimugso siya sa gikan sa Amahan nga way sinugdan og way katapusan. Ang Amahan bisag gitawag Amahan wa mag-una kaniya. Og si Jesus bisan gitawag og anak wa mawahi sa Amahan dungan sa way sinugdan. From eternity, the Father and the Son, Jesus Christ, exist from eternity. Unsa nang eternity? Way sinugdan na way katapusan. Mao na nga dako ning pagsupak. Gihimo pag yung dako nga dugma sa Iglesia Katolika. The motherhood of Mary, the mother of God, ang pagkainahan ni Maria, nga siya nahimong inahan sa Dios. Now, di na ito masabdan pag-ayo kung dili na ito hatagan o mga
illustration kon mga pananglit nga kadto si Einstein sa to ka bantugang nga siyentipiko na nasa pagkatao niya ang kalantip sa iyang pangisip ug iyang pangutok. Tagsaon kayo, malamon kay siya. So, panganak ni mama niya ang pagkatao ni Einstein, ang bantugang siyentipiko. Pero wala ipanganak sa mama niya ang iyang pagkasiyentipiko. Ang iyang kalantip sa kahibalo, sa siyensya. Parehan niya na. Ang mahal nga birhen, nanganak subay og agda sa langit ng amahan. Nasa Galacia 4, versikulo 4, nga pag-abot sa kahimpitan sa panahon, ang anak sa Diyos matao, gikan sa kababae, o nga siya nahimong uban ka nato. Na ang unsay gipanganak ni Maria, the person, ang persona ni Kristo mao gipanganak ni Maria. Kinsa ang iyang gipanganak? Diyos. Pero ang iyang pagka-Diyos ni Kristo wala na ipanganak ni Maria. But the very person, the person is a being which has intellect and free will. Unsa na ikahulugan sa persona? Usa ka pagkamao nga dunay salabutan ug kabubuton. Ang amahan persona man na. Kaya ang amahan doon na may salabutan ug kabubuton. Ang anak ka si Kristo persona man na. Kaya doon na may salabutan ug kabubuton. Ang Espiritu Santo persona man na. Kaya doon ay salabutan nga kabubuton. Makatudlo gani siya. Sa Juan 14:23, ang Espiritu Santo makatudlo. So, tulong ni sila ka beings, which we also call divine persons. So, mo nang gianak, pagbuot sa amahan, o hilabtig, lalaki, kung dili sigahom sa Espiritu Santo, ang divine person ni Kristo, nisulod sa tiyan ni Maria, o gisuluban sa Diyos Amahan, si Jesus, sa lawas ug dugo ni Santa Maria. Mao na nga persona ni Kristo nga usara doon na duha ka natures, being God and being man. Diyos ug tao nga matuod. Ang divine person nga gipanganak ni Maria doon ay duha ka kinaya pagka-Diyos ug pagkatao. Pero giapil ba ni Maria pagpanganak ang pagka-Diyos ni Kristo? No. Kay wa pagani kalibutan diha naman ang Kristo. Na sa Proverbio 9, nga wa pang kalibutan, wa pang mga tinubdan, langit ug yuta, ako mauna. Proverbio 9:30. O ako dito tupad sa akong amahan, ingon nga kauban nga magbuhat sa kalibutan. Tiyan mo na, kining Kristo ang pang kalibutan, diya na. Kaya siya Diyos. So wala na ipanganak ni Maria ang pagka-Diyos ni Kristo. Kaya diya na nang daan, wa pagay siya matao, wa paganing kalibutan, diya na nang daan ang divine person. Pero lagi tungod sa plano sa Diyos. Pagtubos ka na to, di man mo malansang ng Espiritu. Di man mo mapatay ang Espiritu nga kahimtang ni Kristo pagka-Diyos. Kaya luwason mo ito niya, kinanglan mamatay. Unsay mamatay ka niya ang iyang pagkatao. O ang iyang dugo mo'y mupasaylo sa atong kasalanan. Dugo sa Ginoong nagpagkatao. So balik ko na to, the illustration is sama sa ka bantog nga siyentipiko si Einstein. Ang ipanganak ni mama niya, ang iyang pagkatao ni Einstein. Pero ang iyang pagka-scientist, wa na ipanganak siyang inahan.
Ang gipanganak ni Maria nga si Jesus ang divine person. Ug kanang pagka-Diyos ni Kristo wa na ipanganak ni Maria. Kundili ang kahimtang sa divine person na suluban og lawas pagkatao aron mutubos sa kalibutan. So, mao na siya ang atong gipahayag. Pero doon na ba tayo mabasa sa Biblia? Doon na. Nasa San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 23. Nga ang mahal nga birhen nga gipahibaw sa anghel, nga ang iyang igagaw nga si Santa Isabel, nanamkon, unom na kabuwan. O si Maria, nanamkon usap, so sa kabuwan, kang Isus, diya siya ang sabakan. Pag-abot Maria sa nataran sa balay ni Santa Isabel migawas. Kay matol pa niya nag-untol-untol ang bata sa akong tiyan. Ingon nga siya nagpasalamat og nagdaig. Og nito dayon si Santa Isabel. Naon sa bakindi kanako nga ang inahan sa akong Ginoo ni anhi kanako. O si, ang itawag ni Santa Isabel kang Maria, inahan sa Ginoo. Yaon sa man ang pagkaginoo ni Kristo. Buhat 10, 36. Buhat Kapitulo 10, versikulo 36, si Kristo Ginoo sa tanan. Diyos sa mga Diyos. O siya Diyos. Busa, matawag nato si Santa Maria, sa mas gilitok ni Santa Isabel, inahan sa Diyos. Inahan sa Ginoo. Dili na sa iyo. Pero silsel na to sa itong pangisip nga dili ang pagka-Diyos ni Kristo ang gipanganak ni Maria. Kaya diha na nawa paganing kalibutan. So, ang gipanganak ni Maria, the second person of the Blessed Trinity, who has the existence from eternity. Iyang pagka-Diyos. Diya naman daan. So matawag ba si Maria ginahan sa Diyos? Matawag. Kay ang iyang gipanganak. Dili man ang kinaiyaran ni Kristo siyang pagkatao, kundi the person, and the person bears Godhead and man. So si Santa Maria matawag, sumala sa gitudlo, nalitok ni Santa Isabel, nitakaingon ng Espiritu Santo na sayo, nga si Santa Isabel Mila, nga si Maria inahan siyang Ginoo. Yaha ka ng pangutana nga, kaya ingon mo Gus Kristo nga, ako nga akong amahan o sara. Sa Juan 10:30. Ya kining tulo ka persona, the Father, the Son, the Holy Spirit, o sara. Na nasa mabasa nato sa 1 Juan 5:8 sa bagong hubad. Doon na itulong nagpamatuod sa langit ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, o kining tulo usara. So, usara. Muna nga, ang pangutana nga, makalilibog o muuntol sa nagatong pag-isip, ang pangutana ni Mabdong Aling, nga na-appeal ba di ay ni Maria pagpanganak ang Diyos Amahan o ang Diyos Espiritu Santo. Kay ang klaro nga anak ni Maria, si Kristo man ang anak sa Diyos. Bosa, the question is, na-appeal ba panganak ni Maria ang Diyos Amahan o ang Diyos Espiritu Santo? Tingnan na ito ang premise nga usara man na sila. So na-appeal sa pagpanganak na-appeal sa pagpanganak ni Maria ang Amahan o ang Espiritu Santo, pero maulipon sa tiyan ni Maria. Kaya matod pa sa Hebrewan, dilit sa Hebrewan, sa libro ni Jeremias 23-24, ang Diyos ang naas na nagdapit, gipuno niya ang langit o giyuta. Saan ni mo pagbilanggo sa Diyos Amahan o sa Espiritu Santo sa tiyan ni Maria. Pero naasa siya sa tiyan ni Maria.
pagkatao ni Jesus. Ang Amahan ug Espiritu Santo naa sa tiyan ni Santa Maria. Kay dapit man, naa masisa ng dapit. Ang tiyan Santa Maria usa man nagkadapit. So, the Father and the Holy Spirit were there. Di asad, pero wa maulipon di as tiyan ni Maria. Naa sa tanang dapit. The Father God, the Holy Spirit God, likewise, even the Godhead of Christ is always everywhere like the Father. Muna itong tubags may pangutana ni Dong Aling nga makalilibog pero gibasya na nato sa Biblia itong tubag. So niya man si John Imperio ni abot man. John Imperio may gabi. Ako sa ni-acknowledge brother Soxy kining nagtanaw karon sa atong Facebook. Daghan naman kini sila si brother Clint Kimod, si Dumayhog si Kuan Ted How Dumanog Junior na siya maminaw karon sa Luzon Brothers Hope, si Rosalinda Abraham Rupisa Kadayuna, si daghan ang nagtanaw ron sa atong Facebook Live Brothers Hope ug ato sa ning i-recognize kay haron sab sila na kay bawo nga atong nakita nga sila nagtanaw karon sa naminaw sa atong programa ang katinawan sa pagtungtuliko. Maayong gabi sa tanan, Happy New Year. Nagsakoy pangutana sad ba kay kanibang kuan kay atong Domingo o atong gahapon Lunes o kay basta kay atong gahapon perting kuan halisa mo lagi nga hisigot lagi ka nga ang pangutana lang diha atong mamubo na lang ba nga pangutana ganis Jeffrey Kiliosa nako nga kuan nga kon nganong mamuha pamanta og kuan sa atong kuan kaluwasan ka giluwas man kaalitan ni Kristo. Akong tubag sa nga unsa man diay nang kuana nga kaya naaman kaning hapak na ko mga teksto dia Pilipos 2:12 ngatos 13 katong kuan Juan City 13 ngatos 14 unya unsa pa nang uban diyang kuan ya mo lagi nga di man na mahimo nga kay ang sa Mateo 16:24 ug sa Marcos 8:34 nga pasanon man imong cross, di ba? Unya mo lagi ako usang gihapak lagi diya pag yun katong sa kuan ang gani daan sa buhat 14:22 nga kanang mo subay man kagud mo agyo man kagud sa kanang kuan sa kalisod basta kung so anto kuan lagi pasaanon gyud ang cross nimo, di ba? Kung wa di ka mo pasaan sa cross nimo away mo ka away lami ba unsa may mo ka sumpay ani Yerso kay sumpay ko noon kay ikaw may nang ikaw kay aron mabay ko ba ang to si ako sing kalalis ko hindi karon hubog ano matod pa ni San Agustin, a God who created you without you but never conceive you without you. Kung nato na binisyahan ng gisulti ni San Agustin nga ang Diyos nga naglalang kanimo ngawa mangayog tabang kanimo paglalang sa Ginoo gihimutan niya pinagi siyang gugma o gahom wa siya mangayo nga apil buhat di apil lihok panday diri aron mataw ka wala. So ang Ginoo nagbuhat nato nga wa ta niya patabanga sa pagbuhat niya nato. Kundili atong mahibaw-an nga ang atong kaluwasan dili mahimo matud pan sa Agustin kundili ta motabang kanato. Mao na nga nagkutlo ka di padugay sa Colosas 2:12. Ani San Pablo panlimbasugi gyud ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. So doon na gitay cooperation kay doon naman tay free will sa Sirach Kapitulo 15 versikulo 14 ningon ng Diyos nga usas sa mga gasa sa Diyos sa kinayas pagkatao mo ang freedom of choice, free will
nga makabuuta sa atong gusto nga pagatumano nato, nga dili ta maggapos sa Dios sa atong pagbuot tungod kay free will man na. So mubuuta, piliun ta ka Ginoo, alagaran ko ikaw Ginoo, higugmaon ko ikaw Ginoo, isangyaw ko ikaw Ginoo. Mo na ato nagkabubuton, malipay ang Ginoo niya na. Kanya namugod sa 2 Pedro 1:10, ningon mas San Pedro, paniguro agir ninyo inyong kaluwasan. Ayaw sa ato pagsinultihan, di ta mo kumpiyansa ba tungod kay lilok nato at kaliukan nato na ang mga tintal ni Satanas o gahom ni Satanas mas gamanan kay kanato. Mura kinanglan ta matud pa ni Jesus, sinime nekel potestes facere. Without me, you can do nothing. Kung wa ako, di mo makahimo. Sa baliko na to, nga, ang atong katubag sa imong gisugdan pagtubag, ako nagipunan, nga, di mahimog, dili naman limbasog. Naaman, nasuwat man na, Kolosas 2:12, panlimbasugi ang kaluwasan, upan nagkahadlok og pagkurog. Nya, mo sangpita sa 15:11 sa buhat, ang grasya ni Kristo makaluwas. So, ang grasya, madawat na to sa matag sakramento. Ilabi na sakramento sa pagbunyag, dayon ng atong pagkumpisal, o labi na sa atong paggalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo, malig-unta, o ang atong katakos, timplahan sa presensya sa Dios, mananao kita, batok sa atong kaaway nga mongyawa. Muna nga ito'y salmot o gikapuno sa imong pahayag, John Imperio. Balik na ni Brad Aling Macarso. Salamat, Brother Sok. Ato sa ni-recognize ng nagtanaw karon, Brother Sok, na si Lisel ang Brad Bilandres Kambua. May gabi diha, Sir Lisel, niya Attorney Rocky Bas, City Councilor sa City of Talisay, Brother Sok. Naglantaw sa katakos. Salamat kay Attorney Giovanni Rocky Sumusco, Bas. Brother Sok. Attorney, legal counsel sa City of Talisay. Yes. O si Konsehal Rudy Cabigas nga kanunay nagsunod sa itong programa katinawon sa pagtuong Katoliko. May gabi ka nato na paring Rudy o Attorney Rocky Bas, City Councilor. Brother Sok, din ay nakita na ko nga debate dito sa national, mga Tagalog, pero kanigong uban natong dili Katoliko god ilang putlon kung naa na sila ang question og tan-aw nila nga wapa kayo matubag kayo ang pangutana ilang putlon. So sa to pa ug dili na nato siya sumpayan og tubag kay ang question dito, although Tagalog kay kasabot ko gamay Tagalog niya ato lang binisayon, ningon man dito pagsulti nga ang ilang gidebatehan dito kining the Holy Trinity, the Blessed Holy Trinity, Brother Sok, nga asa man mabasa sa Biblia. Moto'y pangutana niya sa usa ka debater nga dili Katoliko, asa man mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga sa tulo ka personas dunay usa ka Dios. Niya ila din nagiputol nga wa nila patingoga ang kontra, pero mas maayo atong sumpayan kay aron nga mahibaw-an nato ang katong nakabasa og nakatan-aw og dili kay maka tan-aw sa kanang Facebook, mahimo nga nakaingon ang atong mga yano nga Katoliko, wa man makatubag ang atong igsoong Katoliko nga debater. So palihog ko na, Brother Sok, katong gingon nga asa man mabasa sa Biblia nga dinha nagmatuod nga sa tulo ka personas dunay usa ka Dios. Mayroon na, pero kinahanglan yun nga tubagon sa kinahanglan nato kay magutana nga
agda nga napay ikatubang ninyo nga matinuod ang inyong gibarugan nga pagtulunan isip Catholic. So ang una mao pagpaibaw, pagtudlo nga doon na ito ka divine persons, no? Ang una mo ang tagna na sa Isaiah 48:16. Namingon ang anak, gipada ako sa Amahan ug sa Espiritu Santo dinhi. Bot sabot pag anin ni Kristus kalibutan, ang nagpada kaniya the Father and the Holy Spirit. Nya plus the Son, wala na ito. Tulo ka pagkamao, the Father, si Yahweh, ang anak si Yahweh, Yahshua, or Jesus, o ang Espiritu Santo Paraklito. Unya, sa pagbunyag ni Jesus dito sa Jordan, na nagbunyag niya si Juan Bautista, nakita ang Espiritu Santo nga mitugdon sa uluhan ni Jesus sa dagway sa lampati. But St. Matthew says, that was the Holy Spirit. Unya dito sa langit, nadungog ang tingog samahan. Nga mingon kini si Jesus nga akong anak nga pinangga. Pamati kamu kaniya. So mabasa na nato sa San Mateo 3 nga to sa 23. San Mateo, Ebanghelyo giasin San Mateo. So nagpakita o nagpadayang lugar, the Father in heaven, the Holy Spirit, the appearance of dove, unya the Son, nga dito sa suba sa Jordan, ibunyaga ni Juan Bautista. So doon ay appearance sa three divine persons. Unya, ang atong ikapuno niya na, ang naa sa 1 Juan 5:8, nga sa karang huban nagingon, nga dunay tulong nagpamatuod, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo, o kining usa lahiusa. Sa bagong hubad, gi-specific nga ang Espiritu referido sa Diyos Amahan. San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Unya, ang Espiritu Santo gipadayag sa o sa nabuhat sa mga Apostoles 5:4-5 nga si Ananias ug Safira dato ni saan nga muhatag og dakong kantidad sa simbahan para sa buluhaton o apostolado sa simbahan. Pero pagka halin na siyuta, ilang gikapnan og dako. Wala ningon si San Pedro nga Ananias, Safira, namakak mo sa Diyos, namakak mo sa Espiritu Santo, dili na siya tao, Diyos ang iyang gibakakan. So klaro nga ang Espiritu Santo gipaila nga Diyos. Ang Ama na sa 1 Corinto 8:6 mingon sa si San Pablo atong gidawat o gila nga ang Amahan Diyos. Niya naman siya mabasa nga si Jesus miangkon nga siya Diyos. Nas pinadayag 22:13-14, ako nga Alpha Omega. Makamando ko sa mga anghel. Sibog tagjutay sa pinadayag 21:7, si Jesus mingon, ako nga Alpha Omega. O ang mananaw, hatagan ko tubig sa kinabuhi nga walay katapusan. O siya mahimong akong anak. O mingon ang Alpha Omega, si Jesus, ako maong yang Diyos. So si Kristo nagtugan nga siya Diyos. Ang Amahan gipabdayag nga siya Diyos. O niya ang Espiritu Santo Diyos. Pero sa Santiago 2:19 nag-iyon, ayaw ninyo sabtang at tulo na ka Diyos, usara ka Diyos. Bot sabot ang ilang kinaiya, being God is only one. Pero naa ang tulo ka persona. Doon natin mga illustration niya na bisag dili kayo tukma, pero maingon na to nga doon natin masabtan. Sa mga dagkong laon, mao ng Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean. Ang labing dako mo ng Pacific Ocean. Pero kining three oceans, nagalalaan silang boundary. Pero ang ilang pagkadagat, usara gyud. Usara ang ilang pagkadagat. Kung sa atong balay na ay
TV niya gipaon. Nakita dayon nagpasundayag. Yang electric fan ni tuyok sad. Unya ang kato ang ilang kining sa kananan ba doon ay electric wire nga mo siga sa ilang kusina para maglungag. So ning tulo ka pasundayag sa gahom usara gyud ang gigana nila electricity. So lain tong electric fan, lain tong TV, lain tong radio on through electric, pero there is one only electricity usara. Mao na ang langit ng Amahan Diyos, ang anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos, pero dili sila tulo ka Diyos usara. Muna ingon ni Monsignor Cayetano Hilbolingo, sok sa akong study as a theologian, theology, kanang Amahan o anak o Espiritu Santo, usara ng ilang kinaiya mo ang pagka-Diyos. Kung patyon na mo usa ka persona, mapil pagkamatay ang duha, ang Amahan o Espiritu Santo, dili na mamatay. Kaya ang Diyos, wa may kamatayon. O sakto kaya si Monsignor Cayetano Hilbolingo kay naaman sa Biblia nga ang Kristo dili mamatay. San Juan 12:34. Ningon nagkatahuan na ibaw kami sa balaod nga ang Kristo mulungtad sa walay katapusan. Ang Kristo dili mamatay. So ang Kristo di na mamatay. Ang Amahan di mamatay. Ang Espiritu Santo di mamatay. Ang namatay di ni Kristo, San Pedro mingon, namatay si Jesus iyang tawhanon nga kinaiya, pero ang iyang espiritu buhi. So muna dungaling mapadayag nato ang kahulugan sa lamlaom na nimo nga pangutana bahin sa Santissima Trinidad. Sa unsang pagkaunsaa nga usara sila kapag Dios nga tuman unta sila ka persona. So the being, the person individually, three, but their nature being God is only one. Muna nga itong tubag. Nungaling. Daghang salamat, Brother Sok, niya sa dili pa ato ni recognize ang daghan kay nagtan-aw ron na si Carlo Badinas, may kabi Brother Dennis Labaho diya sa Klupan, may gabi niya sa Cantillas. Niya na ipangutan na, Brother Sok, gikan yun siya sa atong nagtanaw karon sa Facebook Live kini si Tidhaw Dumanhog saan siya kan ato ning basahon iyang pangutana, Brother. So kay sagol man mga Tagalog man ang iyang buti pasabot niini nga naghatag ba kuno og kapahulayan o pahuway sabat ang Ginoong Dios ngadto sa iyang katawhan. Palihog kuno, Brother Sok, na yun siya palihog kuno ipatinaw kung ang Dios naghatag ba og pahulay kung sabat sa iyang katawhan. Palihog kuno, Brother Sok, mao ni iyang pangutana dire. Yang prinsipyo buhatas unom kaadlaw ng imong buluhaton og si kapito kaadlaw gikan si pagbabuhat adlaw nga ipapahulay adlaw sa pagsimba nana sa Exodus 20:8-11. Pero sa 2 Kronikas 8:13 si Moises diay nagutingkay sa balaod og nagpili siya nining mosunod. Nana sa 2 Kronikas 8:13. Nga rining mga adlaw, nagpili si Moises adlaw ipapahulay. Nga mong ikapito kadlaw. Muna nga lang Sabbath. Sabaton sa Grego. O niya nagkahulugan o igpapahulay. O subay niya na tanaw na to atong kalendaryo karon, ginagana to Gregorian calendar, the first day of the week is Sunday. So inevitably
the seventh day of the week is Saturday. Busa si Moises nagpili sa ikapito ka adlaw, nagkahulugan na sa atong kalendaryo og Sabado. Pero naunsa ba nga naa sa Exodus 31, 14 ngadto 15. Hilabiha man istiktuhas balaod ni Moises. Niyo siya patiya bisag kinsa nga magbuhat o bisag unsang buhat sa adlaw nga igpapahulay. Ilang itugot ya pagkaon ra. Pero unsang buhata kidili patiya gyud kun dunay magbuhat niya na. Muna sa numeros 15, 32, 34, dunay tao nga gigutom ang iyang asawag mga anak. O doon na may bugas, pero way kalungak, ningon ang amahan mo, guwa ko, kay mamunit ko kahoyng laya, isugnod na to, ang mahaling ug maluto na to ang kalanon. Nadakpan man siya, kay Sabado man to, giguyod sa mga Hudiyo, nga sa tinuhuang Judaismo, Judaism, nga istrikto kayo sa pagbantay sa ipapahulay nga sabat nila gibato gipatay ang maong amahan mo sa maingon niya na ka istrikto ang balaod ni Moises. O nga itong Ginoong Kristo di man masayop, di man mamakak. San Juan City 19. San Juan City 19, maingon si Jesus ang inyong balaod. Balaod ni Moises, walay nakatuman. Ya sa Nehemias 13:18, bisan ang inyong mga patriarka kung katigulangan, way nakatuman sa adlaw ipapahulay. Bisan ang inyong mga batanon nga mga anak. Ezekiel 20, versikulo 22, bisan ang inyong mga batanon, walay nakatuman sa adlaw ipapahulay. Ug lakip si Jesus, gidatugan si Jesus sa mga Hudiyo nga nagbantay sa adlawng Sabado sa dagko kayong violations of the law. Kay usa ka adlaw ipapahulay dunay nasud sa sinaguga, dunay taong gisudlagyawa, nagwild, ginginlan ni Jesus ang yawa adlawng Sabado. Suko kayong pangulo sa mga Hudiyo. Usa ka kamalapason, maestro, kay gidlapas nimo ang balaod sa ipapahulay. O sa babaeng doon ay grabing sakit, sa Lucas 12, giayo sa Jesus adlaw Sabado, suko sa mga Hudiyo. Ang labing ulahing na San Mateo 5:17, usa ka bakul na 38 ka tuig, nagkamang, niyo siya unsa may buot nga akong buhaton nimo. Ginoo nga makalakaw ako. O mingon din si Jesus, makalakaw ka na. Puwerteng sukuha sa mga Hudiyo bisag nakalakaw na ang maong sakiton. Puwerteng sukuha nga ikaw naglapas sa balaod. Unong kaadlaw gihatag sa Dios sa pagtrabaho, pero imong gihatakan ang balaod. Sa yan ho kayong tubag mingon si Jesus, wa mo mahibaw kanong adlaw ang akong amahan nagbuhat, busa ako usab nagbuhat. Di mo do ang atong Diyos amahan lagda sa katarungan o sa tinuod nga unod sa balaod, dili nakalapas si Kristo. Kaya ningon si Jesus, ang akong ama nagbuhat, usa-usab ako. Ako usab nagbuhat. Na sa San Juan 5, versikulo 17. O gibungkag ni Kristo, and he broke the Sabbath. Gibungkag ni Kristo ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Masaway kahulugan na gibungkag, parehag dunay tadyaw nga hinimos magko kanang mag-uumol og mga kaning tadyaw, buko na nimo di na masudag tubig. So mao na ang adlaw ipapahulay way nakatuman. Og naay dili mamakak, hingpit nga dili mamakak, hingpit nga nagsultig tinuod, mao ang Diyos Amahan. Colosas 2:11, ako nagingon kaninyo ninyo ng Diyos Amahan, pahunungon ko ang iyang mga Sabado, iyang mga Sabats. Sabado man yan to. Pahunungon. O gay bisan ang inyong mga pista,
pista nila niya doon ay pista sa bagong bulan, pista sa pagpangani, pista sa tulda, daghang kayo mapil na pagkahunong. So, ang Diyos Amahan knows what He says. Nahibawa siya, unsay ang gisulti. Paunong mo gali, dili na padayonon. Nana sa Daniel 9:27. Ningon ng Diyos, paunungon kong paghalad og karne. Og hiuno, wala ni istuman. So, paunungon niya ang Sabado. Unsay gisulti ni San Pablo, Hebreo 4:8, kay kung si Josue o si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Kay doon na pa may adlaw ipapahulay ang katawhan sa Diyos. Pero dili na ang Sabado. Kay gipahunong naman. Kung basahon mo ang Mateo 28:1 sa bagong hubad from Greek to Cebuano, nagingon nga talitapos ng adlaw ipapahulay nga Sabado sa Tordina tungod kay talisalop ng adlaw. O mubanaag na ang kahayag sa unang adlaw sa semana ang lain nga ipapahulay. Unsa ang unang adlaw sa semana? Domingo. Sumala sa translation, lain kini ipapahulay. Unya doon na ba tayo mabasa? Nga kanang adlaw, unang adlaw sa semana ipapahulay? Doon na. Nasa Leviticus 23:29. Prophetical statement regarding the change done by God from Saturday Sabbath to the first day of resurrection. Sa Leviticus 23:29 nag-ingon, kay ngunang adlaw. Usa ka adlaw ng igpapahulay, adlaw ng igsisimba, walay buluhaton nga bugat nga himuon. Unang adlaw sa semana, unsa man na? Domingo. Og sa San Juan 20:16 ngadto sa 26. Human mabanhaw si Jesus, wa man siya mukayab ngadto sa langit. Nikuyog sa asas mga tinunan, 40 ka adlaw. Og niya ng 40 ka adlaw, doon ay mga Saturdays, doon ay mga Sabado. Pero si Jesus mo atog sinaguga sa Sabado ni pahulay, wa siyang pahulay sa adlaw Sabado. Hinuon, nagtigom nga apostoles, og susa ka lawak. Unang adlaw sa semana, Domingo, nisud sa Jesus sa balay alampuanan, kuyog sa mga apostoles. Og sa sunod nga Domingo, maog hapon. So, kita na to sa San Juan 13:15, mingon si Jesus, naghatag ko ninyong igong panigingnan, sundani, samas kong gihimo. Masawi gihimo ni Jesus, dili Sabado ngayong ipulayan, uman siya babadhaw, Domingo na ang adlaw. O ang mga apostoles, Domingo na sa nilang pagsimba. Buhat 20, versikulo 7, 1 Corinto 16:13, kada unang adlaw semana, mga apostoles magadto sa templo, aron pagsimba, o pagtipik-tipik sa tinapay. So, klaro na, di kakabasa sa Biblia, sa bagong tugon, nga human mabanhaw si Jesus, na itiksto nga si Jesus, nagpahulay sa adlawng Sabado o Saturday. Domingo na, ang iyang kuyugan sa pagsimba sa mga tinunan niya. Manang atong tubag, dungaling niya, salamat kay nataas-as niya natong tubag kay importante ni kay nagkinanglan man niyog kining sangkap sa tekstos Biblia aron matinawan. Kay mingon ra ba sila kinse nagbalhin sa adlaw nga Sabadong igpapahulay ngadto sa pagka-Domingo? Ang nagpansay mo ang mga Katoliko. Nang nikas ni sila kay nagbuhat og pagsupak, dili pagsupak. Suma sa kong gisaysay, pahunungo na. Colosas 2:11 og naa sa Ezekiel 2:7-5 niyo Ginoo, kung musugo kay ko tumana na, ayaw langan-langana. Musa sa sugo niya, pahunungon ko ang iyang Sabado, iyang mga tigom sa mga pistas mga Hudiyo, dili sa pistas mga Kristiyanos. Kaysa 1 Corinto 5:8 ato gyapon padayon ng pagsaulog sa pista, dili na sa karaang libadora. Brad Sok, ato sa ni-acknowledge ang tanan nga nagtanaw ron, daghan na kayo nagtanaw ron sa atong Facebook Live na si Anjo Minyusa, si Arnel Bacalso, atong
anak din sa City Engineering Brother Sok, City Engineer diha sa Talisay. Tanaw sad si Narciso Bacalso diha sa Dumanhog or Pinamungahan mga gabi diha gaw. Nya Brother Sok na pangutana ni Benjamin Abarilla gikan ni siya sa Indang Liti Brother Sok. Ang pangutana, although aton gitubag din mo gabi pero para lang gid pag-satisfied sa nangutana nato, ato lang gid sa di pasupot karong gabi una. Ang iyang gipangutana diri Brother Sok mao ni nga ang dili Katoliko, dili sila mo sa ulog sa adlaw sa Pasko ang Disyembre 25 gani dili sila mo sa ulog kay sa New Year kay kana laging kalendaryo na to gikan sa mga pagano gisunod ni Papa Gregorio. Palayo ko no patin na Brother Sok. Ngalan og document kay kadtong pagdeklarar sa hari nga magpalista ang mga tao sa padron nasa San Lucas 2. Si Maria ug San Jose obligado sila sa pagpalista. Pag-abot na nila dito sa Bethlehem, pagpalista, niabot man ang panahon sa pagpanganak ni Santa Maria. O may nidawat nila sa magtiayon. Muna dito sa pasungan, giyabyab ni Jose iyang kupo, niya diya may uga nga yuta og dunay ugasan nga kumpay ang gikatag og dito iyang gihaklap ang iyang kupo og dito mga anak Santa Maria. Niya sa pardon na suwat Kislev 25 ang pagpalista ni Santa Maria ug San Jose. Ug kanang Kislev ikibali na sa atong Disyembre sa atong kalendaryo Julian o Gregorian calendar. Sa Hudiyo nga na nagkislev niya ikibali na sa atong Domingo. Rather, ikibali na sa atong gingon nga kanang natawhan ni Jesus 25, Disyembre 25. Ikibali na sa Disyembre 25. Kaya naana sa encyclopedia, ancient encyclopedia sa tuig 19th century, volume 3, page 725. Encyclopedia na kanang istorya ha nga ang mga tao sa Jerusalem nagdumbol ni Obispo Cirilo nga ang pangayo sa mga tao manunubos, manuluwas, talamdon kayo, yawa may bawang no sa siya matao. Muna si Cirilo ni adto sa templo kay nihangyo siya pagtanaw sa padron. O ang padron nahibalik naman gikan sa nadaman to sa Vaticano pagtanaw o gipadasa sa Vaticano balik. Muna ang padron. Sa padron, lista pagpalista ni Santa Maria San Jose, Kislev 25. Mo siya pagkatao ni Jesus. Mo nang mabasa nato sa Encyclopedia, year 19th century, page, volume 3, page 725. So mo na dokumento nga wa pag gini nangahas na pagguba nga dunay laing adlaw oy dili na kining Disyembre 25 lain na be unsa man nya unsa may dokumento wa samtang Catholic Church has this document mo na atong tubag. So dunay mo tahon niya na kita mga Katoliko dunay di mo tahon sila pero mangutana sa tagon sa may gusto ninyo pagngano di sila kangano pizza kag labi nag mga mahatag pizza mga yung matag what is your proof, what is the document you base upon wa man ato sa paminaw si Condoling si John Imperio. Ako ba moro mangito akong kasulti ko din mo ingon lagi nga akong kuan sa lain ni kuan tong usang adlaw to nga gahapon ba to nga kung hingdan pa be asa man ko nung kuan ang pangutana nato kun
kung wa pagatukod si Kristo o kuana ako nagtukod ba si Kristo o kanang pundok iya mungutana ang ako lang pungutana ana nga yung kanang pundok ka gitukod ba gyud na tinukod ba na o Ginoo kung kanang ubang pundok tinukod ba lang ginagyog tao ba nya kanu sa gitukod diin gatukod unsang pisa unsang buwana unsang adlaw diin kaya amo tinukod mo yun ni Kristo niya akong ingnan nga kung kaya Hilines 14:9 di naman di man magsilbi ka ang kaluwas ka maunsa man katao kung isa unti magsali ka sa mga kakusgan di man kakaluwas niya ako gawang yapak po gani nga Nawang sa'y dokumento sa'y kamatuuran nga si Kristo mo nagtukod sa Iglesia Katolika. Muna yung pangutana. Nga sundan na yung pangutana, what in the Bible, where in the Bible you can find as proof of that? Muna sa'y pangutana. Ha? Oh, ayaw lagi hapak na. Unsa nang ihapak pangutana, dili literal nga, nanghampak ka. Ang atong katubag niya na mo ning musunod ang tagna. Kaya si Kristo, ningon man nga napamatud-an diha kaniya isip diha sa panagna. Sa Daniel 2:44 nagingon ang balang kasulatan ang Dios namulong nga ang tagna matuman nga ang Dios magatukod siyang gingarian ni Siyuta. Siya ang Dios may mutukod sa panahon niya itong mga kingharian panahon niya. So nagpasabot nga og iklaro nga ang Dios mo'y magtutukod dili tao pareha nato. Ta sa Daniel 2:44 niya sa Salmo 127:1 naingon sad nga kawang kabudlay kahago sa tao kung ang tinukod lamang tao. Pero ang tinukod sa Dios magpabilin. So, Salmo 127:2 ang tinukod sa Dios mo'y labing inganlan nato o gipaabot o kana gitagna. So, kung sa manang kinsa man na ang katumanan, walain. Ang atong Ginoong sa Kristo mo'y katumanan niya na nga sa adlaw niya itong mga haria. Ang sunod nga statement, ang Diyos gayon mo'y mutukod siya gingharian din sa yuta. Gingharian nga dili malumpag, gingharian nga gahom, dili ikatugyan nganto sa laing nasod. So, muna, pag-abot na nato sa San Mateo 16:18, San Mateo 28:20, klaro kaya nga katumanan sa Kristo. Kaya ningon mas Kristo, ikaw Pedro bato, ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ganganghaan sa impirno kung Hades, kamatayon, paglutos, dili makadaog kaniya. Kaya ako mag-auban sa akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kanang ikaduha, Mateo 28:20, importante kaya na iningon man si Jesus nga ang iglesia nga akong itukod, pag-aubanan ako kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung doon na ipanudlo nga nawagtang nahanaw ang iglesyang gitukod ni Kristo, mahog sa daotang kapalaran ng atong Ginoo kay nahimong bakakon sa may ubanan niya kada adlaw. Siyang saan? Kada adlaw ubanan ko ang akong iglesia akong itukod. Unsa may ubanan niya og nawagtang ang mga iglesia niya tukuron og lain. So mo na nga mangutan nata nga unsa may gimbutan ni Jesucristo siyang iglesia. Nana sa San Marcos 11:17. San Marcos 11:17 nag-ingon si Jesus, ang akong balay. Tayo pa unsa man nagbalay. 1 Timoteo 3:15, ang balay mong iglesia sa Diyos nga buhi. Ang akong balay, matod pa ni Kristo, ang iglesia na, nga siya gyud mo'y nagtukod o siya gyud mag-auban ni kada adlaw. Mao na ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ya sa San Marcos 11:17 mao na ning mga katumanan
Kaningon masisos ang akong balay kung iglesia, paganganlan og balay sa pagampo o paganganlag alang sa tanang kanasuran. So, kanang alang sa tanang kanasuran, mo na ngalan. Kaya nga, nganlan kini og alang sa tanang kanasuran. Yun sa mga alang sa tanang kanasuran. Kung mo ito tas in English, Catholic or universal or international. So, kanang duha, Catholic or universal. So, na pa na sa Biblia? Na, kanang pong Catholic, na sa buhat 9:31 sa Griego. Kaya the first New Testament was written in Greek. Ang unang testamento sa Biblia, bagong tugon, gisuwat si Griego. So, may pong diya sa atong ipaabot, Iglesia Katolika. Ngayon sa Griego, buhat 9:31, Himenon Ecclesia Catholistes, Judaias kay Galileas kay Samarias, irinin ikinin oy komodomomine. Greek words na siya. Nang nalitok na ko, ikas Griego, Ecclesia Catholis. Himenon Ecclesia Catholistes. Ang iglesyang mukaylap nga magalig-on sa mga katawhan nga nas sword nini tungod sa presence of the Holy Spirit. So, Ecclesia Catholis. Kung saan ang Catholis, gikan na sa word Katolikos. Kung saan ang Katolikos, Catholic. Kung saan means Catholic, for all nations. Yan sa Roma 16:23, niyon sa si San Pablo, Gaius hospis meo salutat vos, it universa ecclesia. Roma 16:23. Sa may meaning ana, si Gayo kung higala, Gaius hospis meos, Gaius nga ana, hospis meos, akong higala. Salutat vos, sa to pa, biyukbo kaninyo, o ang Iglesia Katolika, nangumusta kaninyo. So, naanang ngalan to Catholic Church, Iglesia Catholic, napod ang Iglesia Universa. So, di modo, mo na ikatumanan sa matuon ng Iglesia, nganlan o Katolika. Yan sa man tinuhuan na tibo kalibutan nga original nga nagamit niya na sa anyo 33 pa. Catholic Church, Iglesia Katolika. Mo'y naggamit niya na. Kung ano yung ba nagsunod-sunod, wa na magsugod sa unang siglo. So, kana, mo'y very conclusive and very candid, truly, nga ang simbahan gitukod sa Ginoo, Iglesia Katolika. Kay gikan sa pagkatao niya na, gingan lang na nag-Katolika, pero si San Osaka obispo na nakadiscover sa Biblia, iyan ang gidulit sa katawhan sa Diyos. Ngangan na ito, Katolika, kay naana sa Biblia, pero hinuman na niya gikan sa buhat 9:31, Ecclesia Catholis. So, Dolin. Salamat, Brother Sok, niya. Sa dili pa, ato sa ni-recognize atong mga kauban nga nagtanaw diha sa naminaw karon sa istasyon DYRF, si Brother Sammy Dilbo diha sa Lagtang, Talisay City, Cebu. May gabi diha, Brother Sammy. Nya, Brother Sok, day gipasupot diri nga pangutana, ipaliho ko no patinaw kini atong pagtulunan kanang silibas si Brother Sok nga mapare dili magminyo. Naabag ko ni mabasa diha sa Biblia nga ang pagtulunan sa Katoliko nga gingon nga ang pare dili magminyo. Palihog ko no, Brother Sok, patinaw ni ay gipadala diri sa pangutana. Kanang mga tao, lalaki, babae, nga wa pa maminyo ulit tawag daga. Kung mayabtan sila sa tawag sa Ginoo, ngagikan pa silang pagkatao, naa sa San Mateo 19:12. San Mateo 19:12. Ngamingon si Jesus, doon ay mga tao, mga lalaki o babae,
Nga dito pa gani sa tiyan silang inahan, gipili na sa Dios nga dili sila mamana babae o dili sa mga sawang lalaki. Nga nalag celibacy or celibate. Yes, pinadayag 14:4 gipaybaw nga ang inunahang bunga sa mga nagsunod kang Kristo, mga lalaki nga wa magminyo, sila nagpuyo sa kinabuhing putli, og dito mga inunahan nga kauban ni Kristo sa mga tinubos, 144,000 mga lalaki nga wala magminyo. So, naanas Biblia. Kung doon ay mga tao nga gitawag sa Ginoo nga may mong pare, sila doon ay panaadog panumpa nga mapuyo sa kinabuhing putli, celibate. Ang mga babae matawag sa pagkamungha o mandre nga doon nagyapoy celibate promise, vow of celibacy nga dili magminyo. So naanas Biblia. Muna nga ang katumanan niya na mo nang naa sa Iglesia Katolika. Pero usahay lubagon man sa uban nga ay mga but nga pagtulunan siya wa nga dili mga sawag, dili mamana. Ang Katoliko ni kay mga pare di man mga sawa, mga madre di man mamana. Lain na gipasabot na lain dili ang Iglesia Katolika. Kadtong usa ka pundok nga heretical group nga absoluto gyud nga dili nila paminyoon niya ilang mga lalaki, dili paminyoon mga babae. So dili sila mo mulipang, dili mo daghan, pero gitugutan sila sa tinago-tago nga magpaangkan og babae. So that is immoral. That is not the teaching of the Catholic Church. Nya do galing. Nabutan mag-oras, Brother Sok, gamay lang nabilin. Oh, ato sang Brother Sok. yes, atong pasalamat niya si Brad John Imperio kuyog nato, pero ato sang pasalamat sa atong mga kaubanan, mga Catholic Faith Defenders. So, di pa nila atong pasalamat sa mga talisaynon nga mipadayag silang greeting sa paglipayong Pasko, sa atong pagsaulog sa pagsugat sa unang adlaw sa 2025, o ilang ipasabot ang makugihon o mapailubon sa pagsangyaw o pagpakailap sa buluhaton pagtabang sa mga kabos. Si Mayor Samsam Gulyas mo na ilang ipasabot. Naningon sila nga daghan magkayo mga proyekto sa Mayor, ilabi na sa mga kabos, mga kaiksuna na itong wangitay kapalit sa ilang resitas doktor na ay aksyon agad ni Mayor Samsam nga mo sagot o mo bayad niya na silang mga kinta tambal, mga laboratory test o mga mawadaan sa mayong hinabo sa ilang kinabuhi, kinanglan silang panabang na ang aksyon agad ni Mayor Samsam. Yagi buligan sa siyang mahal nga kapikas, Honorable Ria Aquino Congresswoman sa 1st District, Ria Aquino Gulyas, nga mitabang sa Mayor o gani nagabot ang tanan nga mga sinanggi niya sa kauluhan sa Congress, ikatabang sa mga lungsod o siyudad nga nasakop sa 1st District. Nya, sa ato sa Vice Mayor, ligdong buutan, matinabangon kayo si Vice Mayor Joey Charles Fernandez Asnar, nga tabang kayo sa 22 ka barangay. Yang mga councilors nga bulig kayo sa Mayor, ni morning musunod. Honorable Digol Golias, Honorable Maning Cabriana, Honorable Rudy Cabigas sa kong pag-ubangkon, Honorable Danilo Caballero, Honorable Gail Restauro, Honorable Ferdi Rabaya, Honorable Attorney Rocky Bass, Honorable Alito Bacaltos, Honorable Dexter Daan, o Honorable si F. Ilanan, o si Honorable Josefina Consial, Honorable John Estaro Iski. Sila ang nagtambayayong nga matabangan ang mayor sa paagi nga maka-finansya sa mga proyekto
nga gikinahanglan. Pero ningong mayor nga kanang mga dagko na kong proyekto dili kwarta sa Talisay. Ang kwarta sa Talisay para sa atong mga proyekto kinahanglan kayo. Pero kanang mga dagkong buildings nihimo na gumikan sa atong na hangyo nga mga senador o mga congressmen dito sa kauluhan matod pa ni Mayor Samsam. Si Mayor Samsam nakadawat ang gagayang mga kauban og Asia Pacific Luminar Award. Seal of Good Governance, one of the highest awards nga ihatag sa LGU, Youth and Care Development o uban pa. Usang pasalamat kay ta. Ya ako sa greeting day ni Brad Sulping Algeri yang kapikas sa San Fernando nga malagaron kayo sa atong mga kaubanan nga nakinhanglan. Og Sister Emily Albano, Sulping Algeri. Ya yes, ato sang greeting ni Sister Fee Barino, ang atong presidente sa Association of Lee Society Organization, o mapabsanon kayo mahalaron kasi ang kinabuhi pagtabang sa mga laiko, paglig-on o labi na sa pagsangkap sa kaibaw aron mahimo sila mapuslanon sa community uban sa diyang gapikas Bradlito Barino, Loli Ilaya, Janjan Tan, Emily Cabrera o sa atong mga Catholic Faith Defenders. Pirmi man na itong i-recognize, buutan kayo, madasigon kayo ang mga Catholic Faith Defenders doon ay apostolado sa pagtudlo ngadto sa mga inmates sa kining City Jail, Cebu City, o kami ni Brad Adam sa Provincial Jail o sa Talisay City Jail. Sa John Imperial Dong Aling o kanimo sad nga makanunayon mapailubon kayo Dong Aling Bakalso atong greeting sa atong manager Father Philmar Phil nga doon na sa programa sa DYRF nga matulon-anon kayo nga atong engineer si Dodong Lapig, si Dong Julius Kaputulan, mga kauban atong mga pasalamat sa naminaw ug naglantaw kanato ang Dios magapanalangin. Hangpon nato ang Dios nga nahigugma kanato nga moagak kanato sa bag-ong tuig og suban pa mga adlaw nga umabot hatag ang tagkalig-on sa atong kalag og sa atong kapaskog ihatag sa Ginoo kun magngayo ta kaniya. Salamat og palit ta sa atong engineering room.